Mga Salmo 104. Dayga ang Ginoo o akong kalag, o Ginoo nga akong Diyos, pagkagamhanan mo gayud, nagsulob ka sa kahalangdon o himaya, o nagbistik sa kahayag. Gibukad mo ang kalangitan sama sa tolda, o gibuhat mo ang imong puloy-anan diha sa ibabaw sa katubigan. Ang mga panganod mao ang imong karwahe, ug nagsakay ka sa mga pako sa hangin. Ang hangin mao ang imong mensahero, ug ang mga kilat mao ang imong sulugoon. Gipahiluna mo pag-ayo ang kalibutan diha sa iyang sukaranan, ug dili gayud kini matarog. Kitabon mo niini ang kadagatan sama sa panapton, o natabunan sa tubig ang kabukiran. Apan sa dihang gipadlong mo ang katubigan, nanibog sila. Pagkabati nila sa imong tingog, nanagan sila. Milatas sila sa kabukiran lugsong ngadto sa kawalugan, sa dapit nga giandam mo kanila. Nagbutang kag utlanan nga dili nila malapas, aron dili nila kalunupan pag-usab ang kalibutan. Gipadagayday mo ang mga tubo diha sa kawalugan, o gipabuhagay ang mga tubig taliwala sa kabungturan. Nagtagbaw kini sa kauhaw sa mga ihalas nga mananap. Ang mga ihalas nga asno manginom niini. Sa kakahuyan duol niini nagsalag o nag-awit ang kalanggaman. Gikan sa imong puloy-anan sa langit, gipaulanan mo ang kabukiran ug ang yuta na puno sa imong mga panalangin. Gipatubo mo ang mga balili aron sibsibon sa kahayupan ug ang mga tanom nga magamit sa tawo, aron makapatubo siya niini og makakuhag pagkaon. Makahimo siya bino aron malipay siya, o makakuhag lana sa olibo aron magbaya siya, o makahimo pan nga makapalig-on kaniya. Nakadawat og madagayaong ulan ang mga sidro sa Lebanon nga gitanom sa Ginoo. Nagsalag didto ang kalanggaman, ang mga langgam nga tabon nagsalag diha sa mga kahoy. Ang mga ihalas nga kanding nagpuyo sa habog nga kabukiran, ug ang mga kuneho nanago sa mga lungib sa kapangpangan. Gibuhat mo ang bulan aron mahimong ilhanan sa panahon, ug ang adlaw na sayod kanus siya mosalot. Gibuhat mo ang kangit-ngit nga mao ang gabii, ang panahon sa pagpanggula sa mga ihalas nga mananap. Mungulog ang mga batanong leon, samtang mangita sa pagkaon nga gihatag sa Dios kanila. Inigsidlak sa adlaw, mamauli sila ug mamahulay sa ilang mga lungib. Ang mga tawo manggula aron pagtrabaho hangtod sa gabii. O Ginoo, pagkadaghan sa mga butang nga imong gibuhat, diha sa kaalam gibuhat mo silang tanan, napuno ang yuta sa imong mga binuhat. Anaa ang kadagatan, dako ug lapad kaayo, diin nagpuyo ang dili maihap nga mga binuhat, gagmay o dagko. Mulawig niini ang mga barko ug nagdula-dula diha niini ang Leviathan, ang dakong mananap nga imong gibuhat. Silang tanan nagsalig kanimo sa pagkaon nga ilang gikinahanglan sa matag karon ug unya. Gihatagan mo silag pagkaon ug nang nga tagbaw sila. Malisang sila kung mubiya ka kanila, kung kuhaan mo sila ginhawa,
mga matay sila o mubalik sa abog nga maoy ilang gigikanan. Sa paghatag mo kanila gininhawa, nahimo silang buhi, ikaw ang naghatag o bag-ong kinabuhi sa kalibutan. Mutunhay unta hangtod sa kangturan ang himaya sa Ginoo, malipay unta siya sa iyang nabuhat. Inigtan-aw niya sa kalibutan, mukurog kini. Inighikap niya sa kabukiran, mubugwak kini o aso. Awitan ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko mga pagdaig ang iyang Diyos, ang akong Diyos, samtang buhi pa ako. Malipay unta siya sa akong pamalandong, kay ang akong kalipay naggikan man kaniya. Malaglag unta ang mga makasasala gikan sa yuta, mahanaw unta ang mga dautan. Dayga ang Ginoo o akong kalag, dayga siya